May muntag og happy Sabbath day sa tanan. In behalf sa Iglesia sa Atis, akong ginabi-abi ang itong mga kaigsunan nga sa kanunay matag Sabado na nakiguban ka na to o nga silin kita makahimo sa pag-review sa atong lesson matag Sabado. So I hope nga matag-usa ka na to karon din na sa atong panimalay no katong dili makahimo sa pag-adto din sa simbahan nga naakamo sa atong live coverage sa atong YouTube, sa atong Facebook. Maayong nga adlaw kaninyo din na o maayong adlaw usab sa nga Sabado sa matago sa kaninyo. So I hope this morning kamo inyong naangkon usab ang kalipay o ang grasya sa Ginoo labi na nga sa diin kita makahimo sa pag-review sa lesson karong buntaga din sa atong iglesia. So once again, ako kamo ginabi-abi din sa atong lesson review panahon sa pagtuon. Karong buntaga mga igsuon, ako sabi na welcome ang akong kauban, akong co-host, kini usak nato ng elder usab sa atong iglesia, Brother Dodong Teogon. May muntag katanaan, happy Sabbath, among ginatamyaw, ginaimbita ang mga igsuonan, ilabi na sa mga igsuonan kanaga lantaw sa Facebook o sa YouTube, nga atong andamon atong kagalingon mga kaigsoonan alang sa dugang nga pagtuon sa atong exciting nga leksyon nini nga quarter atong ginampo nga unta atong mahangpan ang pagkaimportante sa pag cut-on sa sinto sa leksyon nini kabuntagon. Among gina imbita ang mga kaigsoonan, among usab gina salamatan ang mga katawhan nga nagasuporta nini o nagasunod nini. Ako usab gina abi-abi atong kauban din ni karon o sa gyapon ka elder sa ato iglesia, Brother Rene Plinios. Okay, may buntag sa tanan sa atong mga listeners karon sa Sugsarjan area o sa tanan nga mga nagapaminaw karon sa pagtuon, panahon sa pagtuon. Among gi-welcome kamong tanan, labi na sa mga nagasuportar niini nga programa nga diin kini makahatag og dako nga kayuhan alang kanatong tanan. Og salamat sa inyuhang kanunay nga pagpaminaw og sa pagtan-aw niini sa lain-laing dapit dinhi sa Sugsarjan og ingon man usab sa lain-laing mga lugar. So before going further sa atong lesson review this morning, atong hangyon si Brother Rene alang sa pagampo. Magampo ta? Amahan namo nga nas mga langit, pagadaygon ang imuang ngalan o Dios, nining takna sa kabuntagon, samtang kami magatuon sa imong mga bililong pulong. Ikaw Dios, magahatag ka namo langit nung kaalam, nga pinaagi niining imong mga pulong o Dios, ma-impart namo kini, nga makapadasig sa imong mga katawhan, labi na sa nagapamati karon. Ikaw Dios, magabindisyon ini, ug magapanlangin, ug ingon man sab sa mga katawhan nga karon nga sila nagapamati ug nagapaminaw niini nga mao nga pagtuon. Salamat Ginoong Dios sa imong pagdawat sa imong pagampo ug salamat sa imong pagtubag kay kining tanan among ginatugyan ug ginasalig ug ginapasalamatan tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. So once again, mayong buntag sa tanan ug happy Sabbath day. At this time, nianatas sa fourth quarter nga dunay tema on death and dying our future hope. So this morning mga kaigsoonan, ang atong lesson na atas sa lesson 3 o kini ginauluhan understanding human nature. So kung atong tanawon mga igsoon gikan sa pagsugod ni aning quarter, ato nakitaan nga gikan sa pagig-away dito sa langit hangtod nga naabot din sa kalibutan na adunay pagpakasala usab sa atong una nga inahan o neresulta o dili maayo alang ka na itong tanan ni aning kalibutan. So this morning mag-focus sa atong discussion na tungkol sa understanding human nature. So ang atong memory text makitaan ka na sa Genesis 2 versikulo 7 nagaingon, o giomol sa Ginoong Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihupyan niya ang mga buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi o ang tao na himong buhi nga binuhat. So kung atong tanawon mao kining pinaagi nga ang atong Ginoo
iyang gituga ang buhi nga tao or ngatong natong nga living human soul or kining atong kagulingon. So kung aton tanawon pag-ayo kining Genesis 2 verse 7 naga-explicar ngadto sa kinabuhi nga gihatag si Ginoo ngadto sa atong lawas nga pinaagi sa ginhawa sa Ginoo nahimo kini siyang living being or gitawag nato nga living soul. So may iskutag living being or living soul o salang ka na. So kini nagpasabot nga walay adunay separate nga gitawag nato nga kalag no nga mag-exist after nga ang atong kagalingon mo separate ang soul. Walay pa-explain ka na gikan sa Biblia. Apan mag-ingon kita living being or a living soul kana mag-uban yung kana dili ingon nga adunay pag-separate. So kanang ingon nila nga ang tao kung mamatay kung ang living kining gito nga to nga kalag kung ma-separate magpadayong gyapo ugla tagaw. So kana nga idea kana gikan sa mga kana mga pagan nga panghuna-una. So sa Biblia maugi ka to gi-explain kayo na nga ang usa ka tao gituga, gihumol sa Ginoo, pinagi sa yuta, o pinagi sa paghuyop sa ilong, kininahimong o sa ka-living human being. So, Brother Dudong, nakaikadugang itong sa atong lesson this week. Okay, ang tuyo sa atong suwito karong simanaw ng atong masabtan ang tawhanon nga nature o kinaiya sa tao mga eksyonan. Ato nakita nga ang component sa paghimo sa tao, ang material maonga ang abog plus ang gininhawa na himo siyang buhi nga kalag o kalag nga may kinabuhi. Diri atong makita nga sa tanang binuhat sa Diyos mga eksyonan, ang tao gitagaan niyag special nga atensyon tungod kay dire gipakita niya nga ang kinabuhi sa tao gikan gyud sa Dios og ang kana nga pagkatao kung mahilayo gikan sa ginhawa sa Dios mao kana ang opposite sa kinabuhi. So atong makit-an din nga mao gyud na ang pagtuga sa atong Ginoo. Nakay kadugang di Brother Rene, before mo ato ta sa mga question karong buntaga. Okay, thank you Brother Randy. Makita nato nga ang Ginoo gyud naghatag og design niini sa pagtuga sa tao. O gikuha niya dito sa abog sa yuta. Unya gipurma niya, unya gihuypan diha sa mga buho, unya ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So, klaro kayo ang pag-emphasize gyud sa Biblia nga kita gikan gyud ay sa abog sa yuta. Munang nature na to. Munang nature nga mubalik gyud ta diha gyapon sa abog sa yuta. Kung mawala katong ginawa, gikan sa Ginoo or ginatuwag nato nga spirit gikan sa Ginoo, mubalik ta sa yuta. Kung asa ta gikan. So, kung, atong tanaw din ni Bari Dudong, adunay unang question din nga giingon din nga ang pagtuga sa Ginoo ngadto sa mga living creatures like birds, sa mga isda o animals, sama-sama usab kana sa pagtuga kana to. Apan ang pagtuga ngadto sa human being usa ka gitawag nato nga unique. So nganong matawag nato nga unique? Kung unsa man dayon ang tawo nganong gitawag nga unique ni siya sa pagtuga compare sa mga animals, birds o kining ubang mga mananap, no? Diri ato mabasa diha sa Genesis 1 verse 26 and 27 nga sa pagplano nga himuon ang tao, ang Dios nag-decide nga himuon ang tao sama sa ilang dagway. Mauna ang naka-unique sa tao gikan sa mananap tungod kay gitagaan gyud og importansya sa Dios nga ang tao nga iyahang buhaton mo resimbol sa kinsa ang naghimo sa ilaha.
So tumakita nga ang ka-unique din nga we are created gikan gyud sa imahe sa atong Ginoo. Pero usahay man gud paingontan nga mauban ning itsura sa tao nganong ang Ginoo. Ano ba ang itsura sa Ginoo? Pasama na ako or bakit kita nasayod man nga perfect yun ang bakihimo sa tao apan tungod sa sala mao ni nga nagresulta nga medyo ang manay mga dili gyud maayo nga miabot sa atong kagalingon apan sa sinugdanan ang naka-unique nina we are created gikan sa image sa atong Ginoo. So dugang and then besides nga gihimo ta sama sa dagway sa Dios gitagaan ta og awtoridad og assignment meaning ang tawo nga iyang gihimo gitagaan og kapangakuhan nga mahimo nga modumala sa mga kabtangan sa mga butang nga iyang gihimo. Mupuna siya ang nakahatag pod og gibug-aton nganong unique ang tawo kay ikapara sa uban nga mga binuhat nga gikan gyapon sa abog tungod kay gawas nga gihimo ta sama sa dagway sa Dios nga mopaila nga ang Dios mao'y nag ano naghimo nato gitagaan ta niya kagahom nga modumala sa mga binuhat nga gihimo sa Dios. So daghan salamat Brother Dong. Brother ni natay usa ka pangutana din karon. Unsa man nga importante nga kamatuoran nga atong makuha sa giingon din nga human soul from the word of the Lord recorded by the prophet Ezekiel. So adunay gisulti si Ezekiel Brother ni naitungod sa importante nga kamatuoran sa gitawag na to nga human soul. The soul who sin shall die. Ang kalag kung siya makasala mamatay gyud, no? So behold all souls are mine. But pasabot nga ang tanang kalag iya gyud sa Ginoo. So dili siya immortal. Yeah, dili siya immortal. Ang punto dia nga ang kalag or ang tawo wala siya immortality. Kay ang kalag nga makasala mamatay man. So wala siya continuity of existence. Pero na pagisulti din ni si Juan si Ezekiel nga maingon siya kapin pa kining sa verse 20 ingon siya nga ang sala gikan sa amahan dili ka na kumaga magresulta nga ang mag-antos ang anak. Dili pud ingon nga ang anak ang sala sa anak antoson sa amahan. So gipasabot ka na nga kung ang imong sala ikaw rigid ang magdawat sa penalty. Oh, konsekwensa tungod sa sala nga atong nahimo. So dinhi nagpasabot nga kung unsa atong mga binuhatan kana magaresulta ngadto kanato based atong binuhatan. So nakay napamoy kadugang ani before muambak ta sa lain nga pangutana. Okay, so ang butlang ipasabot niya nga matag usa kita gyud manubag dili ang laing tao nga mo bawi sa atong pagkadaotan kay bisan pag naa si Daniel, si Noah o kinsa pa tong mga patriarka sa ilang pagkamatarong dili na makabawi kun ang ilang mga anak wala nag ano balik kinabuhi sa pagkamatarong sama sa ilang ginikanan. So dinhi Brother Dong, unsa man ang additional insight nga gihatag ni Solomon ni King Solomon about sa mortal souls nga atong makuha usab sa ingisulti alang kanato karon nga mabasihan nato nga kining additional insight nga gihatag ni King Solomon makatag usab og dugang knowledge kanato kung unsang metabo about sa kining nature sa katawo kung mamatay siya. So ato na sayran nga ang mananap gibuhat usab pinaagi sa yuta ang tao sa pinasahi gibuhat usab pinaagi sa yuta gihagoan sa Ginoo sama sa iyang dagway apan kining mananap og ang tao gitagaan og kinabuhi sa Dios og ang kini nga ginhawa kinabuhi mao ang ginhawa nga gikan sa Dios og kini nga ginhawa unya kung bawi una kung ang lawas nga component mamatay ang ginhawa mo balik ngadto sa naghatag
ang padulungan sa tawo o sa mananap, maorang ang sangputanan. Ang ginhawa mubalik sa nakatag, o ang lawas nga gikan sa abog, mubalik sa abog. So mo na resulta, mao ng kamatuoran or dugang insight nga gihatag ni King Solomon alang ka natong tanan. So dini ato makitaan nga, once ka mamatay ta, mubalik kita sa pagkabog. Mao ng atong nature karon. Unta, during creation, gihitugam magi sa Ginoo nga perfect untang atong kagalingon. Apan kita na side base sa unang lesson nato previous weeks nga kining tanan ay tungod sa sala nga nahitabo mo nang ang kamatayan mabuo sa atong kagalingon. So dini adunay another question, Brother Rene. Gingon dini, is it possible to possess eternal life now and still be mortal subject to death? Kung buot sa lingon niya ni, makahimo ba ta pagposes sa akining kinabuhing dayon sa karong panahon nga niya pata sa kining atong kagalingon na pa sa pagka mapatay, no? Maangkon na to, mamatay ta. So, unsa ba imo'y kasultihan na, Brother Rene, about anong question? Sumala sa gipamahayag ni John diha sa John chapter 6 verse 40, and this is the will of him who sent me, and everyone who sees the Son and believe in him have everlasting life. So makaangkon gyud siya sa kinabuhi nga dayon, and I will raise him up and at the last days. But pasabot nga kining kinabuhi, sumala sa pangutana ganina, makapusis bata, makaangkon bata sa eternal life now and still be mortal. Mortal pa ta, pero makaangkon ba ta sa eternal life? Sumala sa saad, adunay kasiguruhan. Kay sumala sa giingon sa John chapter 3 verse 16, ingon siya, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that those who ever believe it in Him should not perish but have everlasting life." So po sa lingon niya na, kung ato git i-ditson ba din rin eh, kung kita matarong lang sa karong panahon, kung maabot atong kamatayon sa atong kagalingon, makaangkon gitag eternal life. Kaya saad ka na sa Ginoo eh. Nga katong mga taong matarong sa atubangan, tagagi niya o kining kasiguruhan sa kaluwasan or kinabuhi diya sa iyang pagbalik. So, dugang pangutana, Brother Dudong, how is death an undoing of creation? So, kung atong tanawon, Brother Dudong, nga gitukam gito sa Ginoo, pero based na ni pangutana, how is death an undoing of creation? Okay. Dili, no, kung atong i-illustrate sa practical nga illustration, abog plus gininhawa ang resulta living soul. Meaning, kung ang living soul o kita, kung kuwaan sa gininhawa, a living soul minus the breath equals abog. So, mauna, mga kiksunan nga, ang tabla o ang lansang mahimo siya kahon. Tanggala ang lansang, mubalik siya sa kahon, sa tabla o sa lansang. So, meaning, kung mamatay ta, ang gininhawa, mubiya sa atong lawas, nga mubalik, nga to sa yuta, din sa gikan, o ang gininhawa mubalik sa naghatag ni ini. So kumbaga, kung atong usab bisihan ang ingon sa Psalms 104 verse 29, no, ingon din na, dugang support sa imong gisulti, Brother Dudong, the spirit is not a conscious entity of human beings that keeps on living after death. It is God's breath of life. He gives it and He takes it away. So kini, naghatag yun o kamatuoran ka na itong panahon na nga kiningingon nato nga ginhawa sa Ginoo mao kini ang espiritu nga ingihatag ka nato. Once nga mamatay kita, dili ni maglatagaw sa malas atong giisgutan man agi na apan kana pagakwaon balik sa atong sa naghatag nga mao Ginoo, mao tong imong ginasample ganina. Brother Rene, nakay kadungan kung wala na diretso ta sa next nga pangutana. Well, proceed sa next nga pangutana. So, din eh, murag practical na itong answer din ni karon. Hingon din eh, while we have hope in a resurrection from the dead through faith in Jesus, why is losing someone in death
such a painful experience, Brother Rene? So, painful experience yun kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay someone date katong nangamatay, nga bisan pagani nga diha sa lubnganan, nga samtang ihulog na ang maunga katong patay, doon na pa'y uban nga gusto mo uban, mukuyog, mulukso. Tungod kay nakita dito, kung tanaw na to, while we have hope in resurrection, kita nasayod magyod nga doon ay paglaom sa pagpangbanhaw. Kay sumala sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 nga kung inigtingog na sa tumpita sa Dios katong mga nangamatay diha kang Kristo mo'y muunas pagpamangon. So adunay hope in the resurrections. But kini nga losing someone in death such a painful experience, dunay painful experience tungod kay dunay mga tao ang uban nga wa pagyud nila ma-feel nga si Jesus Christ na sa ilang kaugalingon kay kana nga kamatayon temporaryo lamang diha sa lubnganan. Munang painful, such painful experience gyud ilang ma-experiencehan. Pero sahi magod, ang kuan magod ang pagka kamatay sa usa ka tawo, kumbaga mahimong painful sa ato tungod kay kapin pa atong mga members panimalay mamatay, ang kamingaw ba? Separation, mag-separation anxiety, anong uban din na medyo mag-problema gi sila kay tungod wala na ilang inahan, wala na ilang amahan. So mao nang resulta usahay sa atong kaugalingon. Apan siguro sumala sa imong gisulti kanina nga aslong hugot lang atong pagtuo, ang kining gitawag na to nga kining painful experience na to, that is normal lang sa atong kaugalingon. Apan pinagi sa pagbalik sa atong pagtuo, una-una to ang gisulti sa Biblia nga dunay pakigsaad diha sa pagbalik sa Ginoo. Well, may mo siyang gaan-gaan ang atong painful experience sa kamatayon kapin na pagwala sa atong membro sa mga sa atong panimalay. Na brotheran, napoy painful experience during the time nga sa diha nga si Lazaro namatay. Unya ang higa si Ginoo ang iyang higala. Wala siya muadto dito. Di ba ang iyang igsoon si Martha o si Maria, nga kung dinhi palang unta ka, dili gyud unta mamatay ang akong igsoon. Naay mga painful experience usab atong ma-experiencehan samtang niya bata dinhi sa kalibutan. Pero kung atong taga-nag-example og discuss na to ng experience ni Jesus Christ between Lazaro, di ba nang hilak tong mga iyang ma-igsoon babae? Apan kabalo ba ta kung sang solusyon na to? Pag abot ni Jesus Christ, gitagaan sila og kumbaga pagbadasig. So nagbalik ang ilang kalipay tungo sa assurance sa yatag sa Ginoo paglaom. So therefore, sa panahon sa atong painful experience pagtaliwan sa atong members sa panimalay, wala tay lain duolan except lamang atong Ginoo. Kay siya lang gyud makahatag kanato nga kining atong kasakit nga atong gibati mahimong magaan tungod sa atong Ginoo nga maong nakahatag kanato og hope or kining pakigsaad ngadto kanatong tanan nga iyang mga katawan. So mo proceed ta sa laing question din eh. Why is it healthy to grieve with hope when a loved one dies? Brother Dong, anong healthy man daw? Sa gipangutan lang kaganina nga, ang pagkasubo sa tao nga mubiya nato tungod sa gitawag nga separation. Mga tao nga atong nakauban sa dugay nga panahon, mga tao nga atong nailhan sa dugay nga panahon, mga tao nga nakahimo sa atong kaayuhan, nakahimo sa ato og mga butang nga nakapalipay nato sunod kung mawala sa ato. Dili sayon nga ingon lang ka, sige lang kay na may paglaom, murag di lang ka mo batig hilak. Aduna gyoy painful experience o magmasubanon gyud ang tao bisan pa man sa paglaom kay tungod kay adunay separation. But besides sa ana, ang kahatag pod nato og relief nga ang luha naga simbolo usab og kadaugan diha sa kamatayon. So then by the brother Dong, ang question, why is it healthy to grieve with hope when a loved one dies?
So atong sumala sa inyo sa 1 Thessalonians 4:13 mga brother dong nga sama lang sa katulugon. So kumbaga ang kamatayan kung sama lang sa katulugon aton ay pagkamata ni ana. O man aton ay pagkabangon tungod kay gisgutan din sa teksto nga sama lang sa pagkatulugon. Apan ato pud makita din sa kining teksto nga si Paul nagatag og emphasize kanato nga dili ta mahimong ignorant. Kay kung mahimo tag ignorante, wala ta na kay balo nga ang kabatayon sama lang sa katulogon. So kini makapikto kanato sa atong kagulingon nga magsama lang pud nga wala tay paglaom diya sa atong Ginoo. O gani si Jesus Christ no nagisgot dito sa kay Lazaro no. Sa story ni Lazaro makita nato na diyan sa 1:11 verse 11 to 14 nagisgot dito nga ang kamatayon ni Lazaro sama lang sa katulogon. So mauna nga atong kailangan nga ibutang sa tupahuna-una nga ang kamatayon sama lang sa katulogon o tungod niya na adunay pagkabanaw sa pagbalik sa atong Ginoo. So mo-proceed ta, no? Before mo enter sa atong lesson review, Brother Dudong, naapa ko isa ka question nga isa or duwa ka question nga ipabot ka kanato karon, Brother Rene. How can we grieve, no, with hope even if we are not certain about the final destiny of a loved one who has fallen asleep in death? So kumbaga unsaon na to pag grieve nga adunay paglaom bisag pa man sa kamatayon or sa katulugon ngadto sa kamatayon sa miyembro nato sa panimalay, no? Unsaon na to na nga basin kuno na ta nga dili man siya makaangkon og basin ko kalawasan. So, unsa man ang atong buhaton niya na, Brother Rene? Kini siya, dili man yun ta ka-determine o ka-judge o sa katao. Kaya nga naman, bisag naa siya sa grief, no? Naa siya sa sitwasyon nga between life and death ang iyahang sitwasyon. Pero sa diha nga muundang na ang gininhawa sa iyang kinabuhi, ang communication sa Ginoo, na og siya ragyod ang nakabalo ni ana. Kay kung tan-aw na to nga ang usa ka tawo grabe gyud ka makasala unya didto na sa hinanali nga kamatayon nga hinanali na gyud ang iyang kinabuhi nga between life and death na gyud. Pero siya ra mismo og ang Ginoo ang nasayod ni ana kay labi nag unconscious siya, dili na siya makasulti. Pero ang katapusan nga iring diha sa iya nga sa panghunahuna niya nga ang Ginoo naa kaniya bisan pa magunsay metabo basta naa siya sa sabakan sa Ginoo. Nay nahitabo ana brotheran brother dong sa ospital during that time dunay mga tao nga na ospital nga grabe gyud ang pag-antos nila unya ilang gibalikas ang Ginoo nag-antos sila nganong inani man ang sitwasyon namo. Pero doon na po yung mga tao dito nga na grabe yung pag-antos nila pero ila pong gidahig ang Ginoo. Inana na nga senaryo, pero sa kanyang nga sitwasyon, kanang hinanali na gyud, siya ra gyud ang makabalo ni ana og ang Ginoo nga siya makaangkon diha sa paglaom padulong sa iyaha nga destinasyon og uban pa taliwala nga siya moabot na ang iyahang kamatayon diha sa pagkatulog. So, thank you very much, Brother Rene. Sa katapusan ni Brother Dudong, unsang kondisyon sa usa ka tawo nga naa sa katulogon pinagi sa kamatayon nga makita nato sa Biblia before mo adto ta sa atong conclusion. Dire atong makita according to scripture what is the human condition in the sleep of death, no? Dire atong makita nga ang iyang mga damgo, ang iyang mga pagdaig, ang iyang mga handom, ang iyang gugma mga wala ug ang iyang kasuko ug ang iyang kalipay mga wala. So meaning the dead do not praise the Lord nor any who go down to the silence. So ang kamatayon sama sa katulog ng isuon nga wala tara kabalog unsay natabo sa atong palibot hangtod ta makamata. So daghang salamat, wala ni magkita time. Any short nga mensahe nga atong kabilin, Brother Rene? Sa akong katapusan nga mensahe, sumala ni San Pablo dito sa Philippians chapter 1 verse 21. Nagiyon siya dito, for to me to live and Christ to die is gain.
Brother Dodong, katapusan? Dari ato nakita nga ang kamatayon mao'y resulta sa sakatao sa iyang paglapas o pagkamatayon ni Kailap apan mapasalamaton kita nga tungod sa pagkamatay namanon ni Hesus Kristo sa pagpakamatay adunay kaluwasan sa matag-usa nga mutuo nga to kaniya. So, mga kaigsunan, atong hanunaon nga ang kamatayon sama lang sa katulogon o tungod niya na aduna assurance sa resurrection or pagkabanaw diya sa pagbalik sa atong Ginoo. Magampo ta, ato iduko atong mong ulo alang sa pagampo. Labing gamana na mag-Ginoo kami nakaduol diya kanimo karon o kami nagpasalamat tungod sa imong pakiguban ka namo nga kami nakahimo sa pag-review sa lesson karong panahon na. Hinaot pa nga kini makahatag o dugang pagtuon sa matag usa ka namo samtang kami usab magkapadayon sa paglaga diya kanimo. Daghang salamat sa tanan sa imong pakiguban ka namo kini amo itugyan sa ngalan ni Jesucristo nga mo maluluwas. Amen. Salamat mga igsoonan sa inyong pag-uban ka namo. Usab, amo kamong ginaimbita sunod Sabado. Ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong leksyon ni sa atong programa Panahon sa Pagtuon.